Kung ako'y pangutan nimo sir sa debate, sobra kalipay nga gani bakura na human ang atuang barangay gym nga giparinubit ni Governor Ibon Kagat worth of 3 million pesos. Nadugangan na pod medical mission alang sa katawan sa barangay Darong nga pagpanerbisyo nga walay pumas ni Governor Ibon ug Vice Governor Mark Cagas sa pagpanerbisyo sa atuang barangay gikalipay sa katawan sa barangay Darong nga todo suporta ang ilang serbisyo sa ato ang barangay. Kung pag-abot sa giingon nga relasyon sa barangay, wa naman ko'y nailhan sa tibok Davao del Sur nga naghatag og kinabuhi aning ginatawag nga proyekto. Si Governor Ibon Ramon ug si Vice Governor Mark Cagas ang naghatag og kinabuhi aning barangaya. Wa ko'y nahinduman nga asa nga ahensya sa gobyerno nga naghatag og proyekto diri sa tong barangay regarding sa giingon nga ongoing. Natay ongoing karon nga 5 million completing kagihatag ni Provincial Governor Ibon Cagas sa tuwa diri sa located sa Puro Cardaba mabenepisyo sa to mga kaigsunan IP na dugay na pangandoy kung napod tay gihatag ni ongoing pud karon nga approve na sa budget worth of 4 million nga solar system nato nga kanang water system nga solar. So man ang programa nga gihatag ni gobyerno sa tuwa dagan kay paglantaw ug nakita nako nga dali ra kay nila matagaan og pagtagad ang Darong tungod kay ang relasyon sa barangay Darong ang ilahang kapitan dili mahimong kapitan ang barangay Darong ug dili tungod sa ligasiya sa kaning probinsya sa samahan sa Davao del Sur ni Dodo Cagas ug si Mang Billy Cagas inubanan na karon sa iyang gihulma nga naginusara nga anak sa Davao del Sur nga mao si Gobernador Gobernador mo akong tawag ni Mark Cagas o si Gobernador Ibon Cagas mao kana wa gid ko na sayo bisan si kinsa walay makapahimo nato nga pagunaw nag-asa matapos ang akong pagtuog pagsalig sa ilaha basta moingon ang pamilya Cagas nga proyekto guna dili na istorya proven ang tested na. Ang akong mensahe daghang kang salamat Gov Ibon Vice Governor Mark Cagas ug ato ang labi na sa to mga board member kolor ay upat ra man nga tuwa diha gyud si Riayo ug si Marla Armindas si Juan Bali ug si Sheila Cagas mara man ang ato diha nga naglantaw po kung say angayan ni itabang nila sa tong barangay. Daghang kang salamat sa inyong suporta kanamo diri sa barangay nga natagamtaman namo pinaagi sa mga ligasiya sa pamilya Cagas. Daghang salamat ug mga igsoon ko diha paminaw sa daan para makabalo mo asa mo paingon. Number 1, ang rason nga naay mga pangalan dire para dito mo linya. Klaro? Okay. First, green. Mauni ang gamiton sa operahanan sa mga bukol-bukol. Tuli, na dire. Kung inyong anak tulion, anak palingkuron. Kung inahan magsinamok sa anak sa likod, sa lingkuranan, sa bata, gilingkuran. Sabtan. Okay. Mga bukol-bukol, operahanan, o katong mga tuli. Mahal kang bayad sa tuli, no? 1,500. No? Okay. Mauni, green.